I got broads in Atlanta, she's just the lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Ayo! Ayo, ma'am, sir! Oh, unsay tuyo? Bill sa kurente, putlo nun na! Ay! Walay tao dire, wala. Nang lakaw sila dong, lakaw na. Mag-uyab na gid ko ani. Tagay kong uyab. Pare, musta ang tutoy sa mga asawa? Nga man day kong flat. Mao naman gihapon. Inikatiguang ninyo, inyong tutoy isang itragapon sa inyong likod. Hoy dong, bagsa ka karon ha? Di ka ka-graduate rong tuiga ha? Ha? Yawa. Gipasa na akong thesis. Nipasa na akong assignment. Pasar pa ko sa exam. Pabuk-buk mo siguro titsira ka. Unsa man? Yawa. Pare! Dalianan niyo og sipat ya! Kay pandit na basak papistin ang guard. Dagan! Animal! Yes! Balik! Zero, ma'am. Totske? Ma'am. Zero. Sad. Ano man? Uniform. Kung sa sakit nimo. HIV! Okay, sorry. Di ba mo ba ingon ako nimo sa una? Sa mga babae nga mura sila prutas. Lain-lain og lasa, lain-lain og kulor. Problema nimo gihimo nimo silang fruit salad. Kagrupo to sa research. Muamot lang ko, pre. Yawa ka. Inutil. Na ako'y sultini mo. Mamayot ta. Klaro kayong bunisip. Kita lang sir. Nawa sir ha. Nawa sir. Nawa to sa cellphone sir. Nawa sir. Lahat na sir ha. Dire. Sini mao ni katong grade 10 na dara. Muni sir. Awa sir. No? Ay, bunigyo diyan. Bunigyo.